Guys, usa ka ba sa nabalaka tungod kay ang imong pamilya wala sila nangalagad sa Ginoo? Usa ka ba sa nawad-an sa paglaom sa pagampo sa iyong pamilya tungod kay nakita nimo nga wa gyud sila kausaban bisan kapila na nimo sila giagda o giampo? Guys, kini nga video magtudlo kini kanimo o kini nga sambingay kini nga storya magtudlo kini kanimo ug kanako kung unsaon nato paghandol ang ato mga pamilya nga wa pa nangalagad sa Ginoo, unsa ato ang buhaton sa atong pamilya nga gahi kayo nga pasabton sa pulong sa Ginoo. So guys, puli nga matapos nimo ni nga video ug welcome sa atong mga storyang Bisaya nga daghang mga moral lesson kang makatunan. So guys, di na nato pa dunggayon pa inani ang senaryo sa mga storya. Dunay usa ka gulang na nga inahan guys. Kaning inahan nga gulang, nakaanak siya og duha ka drug addict o brumbado ka nga mga anak. So kaning duha ka anak niya guys, grabing pagkabadlungon gyud, grabing pagkabuluyagon, bisan unsa og tambag sa inahan. Turgay namatay na ang ilang amahan. Kaning inahan nalaman mo'y mag-abaga, tambag, pero di gyud ning matuon ning duha ka anak nga grabe gyud kabugoy guys. So, gisudlan nila ang tanang bisyo sama sa shabu. So, muto nga ang inahan, kay Kristohanon man ang inahan, baligod niyang patabang gud siya ampo sa simbahan, iya yung gi-request dito kanunay. Unya, siya pud mismo sa personal life pod, kanunay gud niyang ginaampo ang iyang duha ka anak nga burumbado nga mausog gyud kung mga lagad sa Ginoo. So, pila na katuig nga nang labay, wala gyud nakita sa inahan nga kausaban siyang anak. Mas nisamot tinuon ang nakita niya nga sitwasyon sa iyang duha ka anak nga bugoy kaayo. Okay, so pirmi siya nga mag-uol, pirmi siya maghilak. Unya iyang paghilak guys, iyan ang iampo sa Ginoo. Damor siya maghilak, damor siya nga muduol sa Ginoo, diya sa pagampo, pagpangayo gyud nga ang iyang anak nga duha ka brumbado o duha ka adik nga anak nga makabaton gyud og kabaguhan. So ang nahitabo guys, namatay na lamang ning inahan nga ang iyang duha ka brumbadong anak wa pa gyud nabag-o. Pero before namatay tong maong inahan, grabe hangtod gyud sa iyahang katapusang ginhawa, ginaampo o ginapangayo og niya sa Ginoo nga bisan makuha ang iyang kinabuhi, makutlo iyang kinabuhi nga unta dunggon sa Ginoo yang pagampo nga ang iyang duha ka anak burumbado mga lagad gyud. So guys, namatay ang inahan sa laktod nga pagkasulti, mga pila na ka bulan nga ang iyang inahan naana didto sa lubnganan sa sementeryo. Sila guys ang nahitabo tungod sa ilang wala na sila amahan, wala na po'y inahan, nisamot gud sila og ka burumbado. Insert nagsabu sila, nadakpan sila, napriso silang duha. So karon guys, sa prisuhan, adunay nagawali, dunay nag-assign nga pastor nga nagministry sa prisuhan. So kaning duha ka anak nga grabe ka brumbado unya napriso sila, nakabati sa pulong sa Ginoo, natandog ang ilang kasing-kasing o gihikap sila sa Ginoo sa diyang namati sila sa giwali sa usa ka pastor. So diha nakadawat silang duha ni Jesus Christ. Karon guys, ang ending nakagawa sila, niabot ang panahon nga gitagaan sila kagawasan sa prisuhan. Ang nahitabo guys, kining duha ka mga brumbado o mga drug addict na nakadawat ni Jesus Christ, nahimo silang duha guys nga nagpastor, nahimo sila nga nagpagamit sa Ginoo. So, ang nahitabo, ang ampo sa iyang inahan, namatay na tong iyang inahan, pero ang ampo sa iyang inahan, epektibo kaayo nga bisan nawala na tud ang kinabuhi sa inahan, pero gitubag yun sa Ginoo ang pagampo. O kaning iyang duha ka anak, dili lang kay nangalagad yung nangaluwas, kung dili nahimo pag yung nagpagamit sa Ginoo, nga nahimo silang duha ka pastor. So guys, di na lang takutob sa atong sambingay. Actually, mao ni ang kasagaran karong giproblemahan sa mga Kristohanon, especially dili tanan
ikaw ako, and I believe nga makarelate ka nga dili tanan sa imong pamilya nangalagad karon sa Ginoo. Pero guys, inon di ka, ayaw ka discourage kay imong pamilya, nakita nimo gipakita ka nga grabe sila ka buluyangon. Bisan agdahon nimo sila, bisan istoryahan nimo sa pulong sa Ginoo, pero awayon ra ka, dibatihon ka ug dili sila manlinghog kanimo. Pero guys, ayaw ka discourage dira. Kay ang istorya nato karon nagatudlo ka nato kung unsaon nato paghandle ang atong pamilya nga mga buluyagon. So ang lesson nga makuha, ayaw i-underestimate ang power sa pagampo. Guys, adunay gyoy gahom ang pagampo. Tan-awa sa mong istorya, ang usa ka inahan nga naa siya anak ng grabe ka gahi, grabe ka borumbado, nga kung istoryahan tabagan dili gyud patuo, pero kabalo kang say naghihimo ang pagampo kanunay sa inahan gitubag sa Ginoo. Although sa buhi pang inahan wa man tuod siya gipakita sa katubagan sa Ginoo, pero sadyang namatay ang inahan, napriso ang duha ka anak, tuad didto ang katubagan sa prisuhan. Dunay gipadala ang Ginoo didto nga magawali og nakadawat ning duha ka anak nga borumbado og nabag-o sila og nagpagamit sa Ginoo. Inana kagamhanan ang atong Ginoo og labaw sa tanan, ayaw i-underestimate ang gahom sa pagampo. So guys, ang imong buhaton sa imong pamilya karon nga nakita nimo nga dili gyud sila manalinghog sa pulong sa Ginoo og dibatihon ka, dili sila ganahan nga maminaw nimo, ang imong buhaton imo siyang liputon sa pagampo. Daghan kay testimonyo guys nga nangalagad karong panahon na pinaagi sa mga pagampo sa mga pamilya nga unang nangalagad. Guys, ako bunga ra ko sa pagampo sa akong lolo, akong lula. Sa una, silang lolo ug lula, sila man ang unang nangakabig sa akong pamilya. Pero madunggan mo sila nga magabi ginaampo gid mi kanila. Gani padunggon jud mi nga among mga ngalan gimension gud nila ang lolo ug lula. So namatay naman silang lolo ug lula, pero kabalo ka guys sa gihimo. Halos tanan ako mga igtag sa mga Estrabila family. Halos tanan mga pastor mi. Ako mga igtag sa side sa akong mama, side sa akong papa, halos tanan nangalagad sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo. Inana ka powerful ang prayer guys. Munang ayaw ka discourage sa imong pamilya karon. Dili man siguro nimo na makuha sa sulti, dili nimo siya makuha sa advice o pagwalis pulong sa Ginoo, pero kaya na nga makuha nimo sa pagampo. Kay atong Ginoo mutubag siya sa atong mga pagampo. Matud pa sa Philippians chapter 4 verse 6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, hinuon pangayua kini sa Dios. Matud pa niya atong basahon ha, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. So guys, pangayua sa Ginoo ang pamilya. Kung doon na kay pamilya karon nga nakita nimo nga gahi gyud sa imong mga mata, ayaw pag-focus sa imong mga nakita. Kay ang atong Dios nga dili makita, kaya niyang pahumukon ang gahi nga kasing-kasing. No? Walay mga butang nga dili mahimo sa Ginoo. Ang tanan posible sa iyang gahom. Basta muampo lang ang tao, dili lang niya i-underestimate ang gahom sa pag-ampo. Kayang bag-ohon sa Ginoo ang mga pamilya nato nga mga borumbado. Guys, usa ko sa borumbado sa unang panahon. Dili maka basta-basta og unbiased tambag ako mga ginikanan. Ako lang ditsoon, tubago lang nako, suklan lang nako. Pero guys, I believe nga ang gahom gyud pagampo mo ginakabag-o ug ang Ginoo gyud nagtubag sa mga pagampo sa kong lulo. Guys, inana, ayaw underestimate ang power sa prayer. Muna imong buhaton guys. Kuhaon man ta ning kalibutan na. No? Siguro dili pa tay ipakita sa Ginoo nga gitubag ang atong pagampo ng atong pamilya mga lagad. Pero believe me nga ang pulong sa Dios na gayon sa Acts 16:31, tuuhi ang Ginoong Hesus, maluwas ka lakip ang iyong panimalay. Saad na sa Dios guys. Pusa claim that promise. Iampo imong pamilya. Ayaw ka diskurahi nga sila nangalagad karon. Kay basi maabot ang panahon na aragis right time na sila kabigon sa Ginoo. So di na takutob guys, upuli nga nakahatag kita dugang pagtulunan. Kung bago pa kaninga channel guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan nato mga video. Kung pwede po kang tan-aw ni guys. God bless.